malipayon nga pangumusta kaninyong tanan, mga kahigalaan nga suki namo nga tig tan-aw sa ato nga programa Takna sa Pagtuon, ang ato nga kanunay nga nagasunod diha sa atong live streaming sa internet o sa atong Hope Radio. Mainiton og malipayon nga pangumusta kaninyong tanan. Aniya na usab kita sa atong pagtuon ining atong lesson og naa na kita sa lesson number 5. Uban kanato karon ang ato nga pinalangga nga asawa sa ato presidente sa kaumahan sa South Philippine Union Conference in the person of Ma'am Pinky Gulfan. O for the first time, mga higala, uban ka nato ang pinalangga nato nga asawa sa atong executive secretary nga siya karon ang presente nga nagagunit sa ato nga Children's Ministries Director and Family Ministries Director in the person of Ma'am Nining Caderma. Maayong pangumusta kaninyong duha, Ma'am Pinky o Ma'am Nining. Salamat, Pastor. Amo usab nga gipangumusta ang amo nga mga kahigalaan, mga suki nato nga tigpaminaw diha sa mga kanasuran sa Middle East nga nagasunod kanato sa California, sa United States of America, sa Los Angeles o sa San Francisco o sa New York. Nagapasalamat kami nga kamo mainiton kaayo nga nagasunod sa ato nga programa. Maingon man usab ang atong mga kaigsuonan ug mga higala nga nagasunod sa pagtan-aw ning atong takna sa pagtuon diha sa Luzon o sa Visayas. Yes. Alang usab sa atong mga kaigsuonan, mga suki nga tigtan-aw sa ato ang television diri sa South Philippines, sa Davao, sa General Santos City, sa Zamboanga, sa Ozamis, o sa tanang mga kaigsuonan ngadto sad sa mga kabataan o sa mga ginikanan, mainiton nga pangamusta kaninyong tanan. Daghang salamat mga higala. Karon ang atong lesson giuluhan kini og the seen and the unseen war. In other words, ang atong paghisgutan karon gubat mga higala. May gubat nga makita og naay mga gubat nga dili makita mga higala. Unsa ka mahinungdanon kini? Ang ato nga memory text makita sa Matthew chapter 11 verse 12. Kani siya mga higala usa sa mga controversial nga mga text tungod kay ang kahulugan Ma'am Nining ug Ma'am Pinky wala kayo masabti tungod kay nagaingon man dinhi mga higala sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista hangtod karon ang gingharian sa langit nakaagom sa mga paglugos ug kini ginaagaw sa mga manglulugos pinaagig kusog. So may buti pasabot nga na mga higala. Ang usa sa mga suggestion sa ato nga mga nagatuon sa Biblia nagahatag og pagsabot mga higala nga ang dili nagsuffer og violence ang gingharian sa Dios kundi ang usa nga ila ang gibasa kanang gisulat mga higala sa New Living Translation nga Bible. Kung naamoy New Living Translation nga Bible, inyong makita mga higala ang kahulugan nga nagaingon, from the time John the Baptist began preaching until now, the kingdom of heaven has been forcefully advancing. So mo na buot ipasabot mga higala, wala kay nagsuffer, wala kay nagantos og mga panglugos kundi ang gingharian sa Ginoo kanang forceful ang iyang pag-advance ba, no? Nagapadayon ang iya ang pag-uswag mga higala. Apan dunay mga tao nga violente nga gusto mo pakgang niini. Kana lang daan nga bersikulo mga higala nagpadayag na kana nga dunay gubat. Dunay gubat nga atong hisgutan karon. Maghisgot una ta mga higala aning mga butang nga makita o dili makita. Naa ba di ay realidad, Ma'am Nining o Ma'am Pinky, nga ang ato manguhibaw-an nga realidad kana lang atong makita, mahikap. Kuna po di ay realidad nga dili nato makita. Kadaghan. Sa mapananglitan sa atong kapanahonan karon, wala jud ta kakita sa pagsangka ni Lucifer o ni Jesus kay wa naman na sa atong panahon wa ta kakita apan kamatuoran na nga napadayag pinagi sa Balang Kasulatan
So, kana siya, visible na siya atong pagkahitabua. Apan doon nagyoy mga butang nga dili nato makita nga wala kabali mo exist sa mga makita sa mata sa tao apan anay realidad ni ana. Oh, so naghisgot. Insakto na ma'am, na ay espirituhanon nga realidad o historical reality nga nahitabo gid kani adto nga dili kamatuuran gina mga higala nga nahitabo kani adto og nahitabo gani nay mga panghitabo karon nga wala nato makita. Pero tinuod na siya nga mga butang. Ang basehan nato nganong naay mga spiritual reality mga higala, siguro ma-connect nato na sa physical reality kaning sa science ba nga naay butang ma'am nining nga di nimo makita pero naa di ay ga exist no. Sama pananglit sa kanang molecules, gagmay kayo atoms, gagmay kayo virus na di nimo makita mga higala pero tinuod na mahibaluan lang nimo nga naa ka anang butanga virus kay ngano man magmanifest siya og sakit. May mga symptoms. O may mga simptoma nga imong gibati. O mao na nga angay na to nga mabantayan mga higala nga dunay mga unseen reality nga tinuod nga nag-exist mga higala sa physical nga world ug mao na atong makonect mga higala nga sa spiritual world pod na gihapon na siya ga exist. Ma'am Nining, no? Another example ana mga kaigsuonan kanang butang nga naa ang panaglayog sa imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing dili man nimo na makita whether it is emotional or spiritual kini mga butanga naara gid na nahitabo sa imong hunahuna nga naay panaglayog naay mga desisyon nga imong himuon nga pabor ba ka sa Ginoo ug dili ba. Tinuod na mga higala. Kanang pagpili galing Ma'am Nining, usahay maayo og daotan unsa may imong hunahuna maka-experience ba kana? Kana siya dili nimo makita sa usa ka tawo nga siya nag-struggle siya or naglison siya pagpili, but sa huna-huna no sa usa ka tawo nga naghimog desisyon, naghimo siya choice, naana sa iyang kaugalingon tungod kay dili na nimo siya makita sa imong pagpili, but kini nagakahitabo mao naginganlan og dili makita nga nagakahitabo nga panag-ilog or duha ka force ba, duha ka forces nagatag-over nga forces kana nagkahitabo sa imong hunahuna. So it's a choice, mga choices nimo kana mga higala. Kamatuuran kana nga nagapanghitabo og nasayod kami nga kamuusab nakasulay ni ana. Ang mga choices nga atong pagpili usahay maayo or dautan, mag-ilog sa atong hunahuna. Kay ngano man nagpakita lang kini nga dunay gubat nga nagpadayon hangtod karon. Og kita nga mga Adventist nasayod na kita niini mga higala kay doon naman tay great controversy, motif atong nasabtan mga higala sama sa giingon ni Ma'am Pinky kaganina nga ang historical reality sa unang panahon nag-away na ang Ginoo ug ang Satanas kaniadto mga higala ug kana nga away wala maputol hangtod karon nagapadayon. Karon mga higala, do we have any spiritual or biblical basis? Doon na ba yung mga teksto sa Biblia nga atong basihan nga sugilanon lang na. Doon na ba yung basihan na nato diha sa Biblia nga atong maangkala ang atong pagtulunan nga kani nga espirituhanon nga realidad sa gubat nga nagpadayon karon anaa ba gitudlo sa balaang kasulatan? Ato kunong kutluon ang mga balaang kasulatan. Si Ma'am Nining naa siguro sa ikasugid mahitungod niini. O kana gipadayag or nahasulat na og atong makita dinhi sa 1 Juan 5:19 sa atong balaang kasulatan, atong pagbasahon sa binisaya. Nasayod kita nga iya kita sa Dios og nga naulipon sa yawa
ang tibuok kalibutan. Kini nga bersikulo makaigsuon na nagapa sabot nga dunag yoy panag-away, no? Tali kang Satanas og ang Dios. Og kini makita nato dinhi nga nagakahitabo sa kalibutan pinagi sa mga dili maayo nga mga pahitabo, no? Dunay Kasakit, balatian, gira. Oo, sama ni ana. Kana mga higala tinuod na. Kung tinatanaw nimo ang kalibutan, sumala sa panagdayag, maot ra ba nga pagkasulti. Oo. Pero ang realidad, nagsulti ang balaang kasulatan mga higala nga ang tibuok na kalibutan nadala na sa puwersa sa dautan. Pero nga pagkasulti mga higala, swayed man na sa English mga higala, kanang nadala ba sa puwersa ni Satanas. Maudi ay na explanation mga higala nga dili na nato ikatingala nga makita tag daghan na kayong kamatay, daghang kawat, daghang mga maot nga butang nga nahitabo sa kalibutan tungod ana nga bersikulo mga higala. Atong dungagan, Ma'am O, Pinto. ako lang ipaklaro mga igsoon nga ang Dios wala nakig-away kang Satanas. Si Satanas mismo mo indang sugod sa iyang pagkadaotan. Hinungdan nga naghimo siya rebellion dito sa langit. O kay ang iyang kalihukan nanakod naman sa uban nga manulunda mao nga siya gilabay sa Dios dinhi sa yuta. Alaot ang yuta nga diin siya napaingon. Dinhi sa Genesis 3 bersikulo 14 nagaingon. Og si Hiuba nga Dios nag-ingon sa bitin. Tungod kay ikaw nagbuhat niini, tinunglo ikaw, labi pa kay sa tanang mga kahayupan, ug labaw sa tanan nga sa mga mananap sa kapatagan. Sa imong tiyan magakamang ka, ug magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. 15. Ug gibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo, ug sa babae ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. 16 nag-ingon siya sa babae, pagadaghanon ko sa hilabihan gayud ang imong mga kasakit ug ang imong mga pagpanamkon ug sa may kasakit ikaw sa magapanganak ug mga anak. Ug ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana ug siya magabuot kanimo. Ug miingon siya kang Adan, tungod kay nagipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa ug nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon dili ka magkaon niini, tinunglo ang yuta tungod kanimo. Pinaagi sa kahago magakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. 18 ug kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit og mga kudyapa og magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Katapusan nga bersikulo, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta tungod kay gikan niini gikuha ikaw kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. So nagpadayag kini nga mga bersikulo mga higala di ay nga prophetic man to, gibasa ni mo ma'am ang nahitabo kaniadto nga nagpadayon mga higala. O atong nahibaluan nga duna gidi ay nagsaysay ang balaang kasulatan mahitungod sa existence of this unseen war. Tungod kay ang existence usab sa ato nga kaaway nga mao ang Satanas nagapadayon man. Gani dinhi sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 12 nagaingon dinhi kay ang atong dumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalo ni ining mangit-ngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. So, klaro kaayo Ma'am Nining, Ma'am Pinky, mga kahigalaan nga ang Biblia nagpadayag kanato nga dunay pakigbatok ang mga katawhan sa Ginoo, batok sa kangit-ngit sa kalibutan nga gipanguluhan sa yawa ug Satanas. Og mo hinungdan nga kaning unseen war nga atong nakita karon nagmanifest ni nga makita nato sa palibot pinaagi sa mga kamatay, mga kaguliyang nga nahitabo, mga kaguol ug mga kahadlok nga mga
mga sakit nga grabe kaayo nga mulag wa na pagkaayo. Uba mo kabalo ma'am nga daghan na kayong cancer karon no? Mao gani nga kini nga gubat no sa taliwala sa dautan ug sa maayo. Kita nga mga katawhan nahilambigit niini. We are involved in this war. So busa kinahanglan magmatkon ta og ato gyud ampingan no kung asa ta dapig. No? Actually, kita man gyud ang focus aning agira. Oh. Kay sa sunugdanan baya wa man gyud unta ning mga butanga mga igsoon apan kay namati man lagi ta sa tingog sa kaaway sa Dios. So nailog ta niya. So tungod sa akong gugma sa Ginoo mo kay bulungan. Tungod sa iyang akong gugma iyang gipaubos ang kagalingon aron sa pagpamatuod ga iya tang kuhaon pagbalik kung musunod ta niya, kung mutuo ta niya. Kaya kung makita pa lang yun dato si Satanas sa naong ug naong tingali makalikay ta pero si Satanas maalamon kaayo nagtakuban siya sama sa bitin. Katubi ang bitina kung nahibaluan lang ni iba nga ang sulod ato si Satanas nakahibalo nakasabot ko Mulikay tingali siya. Mulikay siya. Pero nahingang haman siya nga uy naamay usa ka mananap din nga bitin ra man dani pero mutingog man. Oh, diha na nagsugod ang istorya. So, karon magsige kog imagine bitaw mga igsoon. Kining atong gubat bitaw no nga mingon ta sundalo batok unsa na ang kontra nila. Kung ikumpara nato sa gubat sa una face to face. Dali na kayo makita ra kaayo may bawaan karon. Karon ang isa kay camouflage naman, guerrilla warfare naman. Labaw pa ni ang sa espirituhanon nga so mga higala, lahi ni siya nga klase nga pagpakigubat tungod kay tungat sige kaingon na kanina ni Ma'am Pinky og kaaway pa lang unta ni nga klaro kay nga kaaway nga magsangka ta nga mga nagnaong sa naong mga higala nga mahibaw-an gini mo nga siya mo'y kaaway niya mo na imong kontrahon dali ra unta kayo idaog mga higala pero kay ang pagtakuban sa yawa di man nimo mahibaluan Ma'am Nining wala mahibaluin ni Eva kaniadto nga naa na dahil siya sa tunga-tunga sa dako kayong gubat. Wa lang siya kay balo. Na-entertain man gud niya, gi-entertain siya pag-ayo sa usa ka bitin nga gigamit sa yawa. Naghunahuna siya nga bitin out of danger siya pero kadtong panahona tuwa siya sa tunga-tunga sa gubat. Mauna nga ang gubat na atong panahona nga wa siya kabantay, gubat sa iya ang choice. Pagpili. Karon Ma'am Nining, o kani maghisgot tag pagpili, Ma'am Pinky, Ma'am Nining. Unsa man gid ka importante di nga ang atong pagpili karon ato yung siguroon nga ang atong mga choices nga atong gihimo naa gid ta pabor sa Ginoo. Yeah. Sige, Ma'am Nining, unsa may imong hunahuna ni? Kay balo man gyud ta nga ang Ginoo naa man siya side sa tinuod sa maayo. So nga naman yun nga kanang usahay may mga panahon nga mo incline man ta ngadto sa dili maayo. Tungod kana kay wala nato na dipinsahan or wala nato natagaan og insakto nga pag gamit sa ato ang mga dipinsa haron nga dili ta magguroy or dili ta madani sa dili maayo nga choice, sa dili maayo nga pagpili. So nga na ka importante ang pagpili tungod kay kana nagagubat na diri sa atong hunahuna no gubat taliwala sa maayo og sa dili. Una sa tanan atong pasalamatan ang Ginoo nga gibuhatan niya nga may gitawag tag freedom of choice. Kay kung wala pa ta niya tagay ani ang atong Ginoo murag one-sided ra kaayo murag self-centered ra kaayo siya nga kining akong gibuhat nga tawo sa ako gini. But then the Lord has seen that by giving us the freedom of choice, ma-exercise nato ingon nga iyang binuhat, kung ang ato bagyong pag-respond sa Ginoo, pinaagi bagayod sa atong desisyon, sa atong utok, nga siyang atong alagaran, o ang iyabang, ang other option, ang other side. So, importante nga ang atong paghimog desisyon, nga pinaagi sa atong kagawasan sa pagpili, maangay sumala sa naghatag niini, kay aron makaayo sa atoa. Okay. So daghang salamat kayo sa mga inputs ninyo, no? Mga higala, angay na to sabton ug angay na to nga hinumduman nga
mahibaluan nato nga naata sa side sa Ginoo pinaagi sa mga pagpili nga tong gipili. Og sumala pa sa gipadayag ni Ma'am Nining ug ni Ma'am Pinky kaganina, mahibaluan nato nga ang atong mga pagpili mao gyud tong pagpili sa Ginoo tungod kay nahiuyon kana sa iyang balaan nga pulong. Sa atong mga binuhatan nakahibaluta nga nakauyon ta kasama ni Kristo sa diha nga gitintal sa sayawa ang iyang tubag nahisulat na. Meaning base ang atong mga binuhatan diha sa pulong sa Ginoo. Ug may baluan nato nga naa ta di ay sa insakto nga pagpili ug naa sa pagpili sa Ginoo tungod kay nagbasa kita o nasayod kita sa pulong sa Ginoo. Karon mga higala, mangutana na usab ko, no? Kani nga gubat mga higala, lahi ni usab sa gubat sa uban nga mga gubat tungod kay kani nga gubat nasayod na tagkinsay midaog. Oo. Og nasayod tagkinsay mudaog sa ulahi nga mga adlaw. Importante ba kani Ma'am Nining nga bisag apil ta ni nga gubat nakahibalo ng tangdaan nga kinsay midaog? Nadaog na siya mga kaigsuonan tungod sa cross sa pagkamatay ni Ginoong Hesus. Nakabalo na gyud nga gidaog na sa atong Ginoo. Pinaagi sa iyang kamatayon ngadto sa cross. Ako lang dugangan. Okay. Dayag na kaayo ang atog yung sabton ani nga bisan tuod ang Ginoo gugma naagid gihapoy resulta ang dili mahigugma pod sa iyaha og balik. Tungod kay naalagi kagawasan, no? Oo. So sa kahimtang ni Satanas napildi man niya si Jesus nga makaingon ta nga didto sa cross kay napalansang niya. Apan nasayop si Satanas kay pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus diha ang pagkabanhaw. Ug ang iyang pagkabanhaw mao ang iyang tropeyo sa iyang kadaugan nga wala gyud niya mabuntog ang naglalang kaniya. Mga higala, salamat kaayo. Ang kadaugan di ay mga higala, gisulti ng daan sa balaang pulong sa Ginoo nga ang side sa Ginoo maoy mahimong mananaog ni ini nga gubat. Gidaog na actually ni. Nadaog na ni sa Ginoo kaniadto pa. Nagaingon bitaw siya nga be of comfort because I have overcome the world, no? Gidaog naman sa Ginoo ang kini nga gubat. Og naapay gisulti dinhi sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 14 nga nagaingon busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo siya gayud usab miambit niini aron pinaagi sa kamatayon malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Buti pa sabot mga higala nga si Ginoong Hesus naghatag kanato og kadaugan. Ang iyang kadaugan maoy mahimo natong kadaugan. Busa mga higala, dili di ay tama guol, mabalaka, madesperado ba nga basin og makadaog baka kuani makaya ba nako ni akong problema kani nga kaguol nga akong giatubang karon kani nga kadako sa suliran nga akong nga giatubang karon madaog baka nako ni dili na nimo madaog sa imong kagalingon. Ang kadaugan sa Ginoo mga higala mo'y atong i-claim nga mahimong kadaugan nato ug mahimo ta nga magmadaugon diha sa grasya sa Ginoo. Mga higala, sa dili pa nato tapuson ang atong programa nga Takna sa Pagtuon, adunay pinasahi nga awit nga giandam ang Takna sa Pagtuon alang kaninyo.
Tilaygon among Dios nga amahan. Sa kanunay among gidawat ang kamatuoran nga kaming mga imong katawan walay sarang mahimo sa among kaugalingon gawas kon ikaw magatabang kanamo. Gidaog kami sa among kaaway kaniadto ug nga karon pinaagi sa imong gahom ug grasya. Anaa kami kanunay diha sa imong kadaugan. Among giampo o Dios nga ikaw magapanalangin sa tanan kanamo ug yung tanan o Dios labi na niining pagtuon nga magahatod kanamo sa dugang pagtubo sa among Kristohanong pagkinabuhi kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.